Kung atong summarizon ang pulong ni Kristo, murag niingon siya, gusto ko relax ka. Niya ka mo ron, relax ba mo ron sa inyong kinabuhi? Sa inyong pagtap-tap, relax mo? Dili. Amo na. Dili ta relax tungod kay ano man, daghan kay tag kabalakang, daghan kay tag mga kaguol, daghan tag mga kahadlok. Nya tungod ana, di na ta relax. Nya ngano mang nisod maning kabalakang, kani mga kahadlok, tungod kay nagsige na tag pangangkon nga kita maoy nagbuhi nato. Ako'y nagbuhi nako. Ang mga ginikanan sa sige sag pangangkon, ako'y nagbuhi sa akong mga anak. Ako'y maghatag nilag maayong kaugmaon. Mo na. Sa sige na tong ingon ana, porti na natong daghanag kabalakang. Ako sad mo ingon sa ko, ako'y nagbuhi aning parokyaha, daghan pa kay kog project. Ana. Niya magsige day kog tan-aw sa panudlanan, pagkagamay sa donasyon. Ana. Ana, balaka na yun. Kamo, wa mo anang hunahunaa na kamoy nagbuhi ninyo. Uy, tubag. Si San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang ako ra gyung gipagarbo ug naa ako diha nakakuhag kalig-on sa akong kahuyang. Unsa may kahuyang niya, nga wa gyud siya mahimo kun wa si Kristo. Kana mo'y gisigihan yag angkon nya sa iya kunong pag-angkon ana nga murag kuan kay siya ba in touch kay siya sa iyang weaknesses, purti kuno niya kalig-on, lig-on kuno kay siya, hain kay kuno ang iyang kahuyang, tuwa siya didto lig-on. Kana bitang taong moangkon nga huyang siya, mao gina siya tao nga relax. Suway ninyo ang kuna nga wa gyud mo'y mahimo kun way Ginoo. Sige, tinuod na dili. Ingna kuno na imong tupad, wa tay mahimo kun way Ginoo. Sige, ingna. Nawag mo sanong ba? Unya kun masunog imong balay, mabalaka ka dili? Ha? Yes. Wa man masunog ang Ginoo. Nganong mabalaka man ka? Wa lagi tay mahimo kun way Ginoo. Unyag makubid ng imong ginikanan, mabalaka ka? Of course. Wa man makubid ang Ginoo. Mabalaka man ka. Unyag ngabit ng imong bana, mabalaka ka? Wa man mangabit ang Ginoo. Faithful man siya nimo. Ana. Nya ugwa nay mudunit dinis atong simbahan. Mabalaka ko. Mabalaka. Napa may Ginoo? Ano mabalaka man ko? Di ba? Nya ugwa nay manimba, mabalaka ko. Mabalaka. Di ko mabalaka kay na may Ginoo. Anong dag mga matay mong tanan? Magkita ra man sa ta didto sa Ginoo. Kana bang ingon ana ba? Nganong purti maginatong balakaha ana. Amo naghisgutan ni Kristo ang ubang mga binuhat nga ubos ra kaayo nato. Unsa man? Mga bulak, mga balili, mga langgam. Nagatingog-tingog ay wa gyud nay kabalaka. Mga langgam. Kana mga sagbot nato diya, kana mga balili, kana mga buwak dang ipabutang, wa gyud nay kabalaka. Ug malaran, siya sunod adlaw, buwak. Malaos, larag, sunod adlaw, buwak. Mga balili, igting init, mga matay, sa igting uwan, tubo. Ana, ugwa na sa iuwan, patay. Ana, Ginoo lagi magbuot ba? Anindot ana, ano? Hapon bitag, subay-subay mi diha sa atong mga kolekta, sa atong mga bayronon, sus, dagkuag yung negative. Ang ato ro mga bayronon nga kini mga yuta, aperti yung dakuag negative. Meeting mi gabi is pastoral. Nya naapag yung ko'y nahinumduman nga may kay nakip sa atong treasurer na ay duha ka dollar checks
gikan dito sa Canada o ang usa sa Amerika nga dili nato madawat dire kay wrong spelling akongan. Di gyud madawat niya ang usa sad ang ngan San Vicente Ferrer Parish, nawa man tay account San Vicente Ferrer Parish, di gyud ma-deposit. Yan ingon sa dangatong depository bank, dako ra ba kay ni gastog ma-return ni siya pader na mas dako pa diyang charge ani kaysa amount. Tag $100 sa gud ni. Muna dito akong kaproblemahan dito maglinya na ko sa Palawan og sa email. Pader, dili main kas, kuwang agsi, igsunod na sad, pader, YS, kanig yung S og C, mora gini, nakasakripisyo na ako, ala, text na sad, tawag, so, saktuha sa nag-spelling ako nga, Crescenciano na, gi-flash na nato kanunay sa atong, dinhi sa atong screen, inig ka na ang, karon maghumilita, magsigig flash, pero naam sa Gudaysiano, no, ako nga, pero Crescenciano, ti ubod ragid na ako nya mabalaka day ko ani og makuaning tsikiha ma-cancel di ko balaka oy nga naman ila man ni nya karon nga makadungog ni sila si Brad Rico, Sister Eleanor Laurel og si Susan Iap Galiso, Ma'am Susan, makadungog ni sila ila na lang ning i-cancel nya pwede ra sag i-cash na lang og donate diretso na lang sa atong bank account no ya pun agyutay awa na dako-dako na kuan ya kuan na di ay no kani bitang kabalaka makaingon gid ta nga wa gi kapuslanan pagka-ordain ako pagkapare nakaingon jud ko kana magtan-aw ko ba niya I was 40 years old when I was ordained way back June 22, 2004. Kining tanan nga mga selebrasyon, mga problema sa kalibutan, daan na ning gitan-aw sa Ginoo, matod pa niya, nahibaw na ko kaayo. Wap agani na mo abot, nahibaw na kong daan. Muna diri mo salig na ako, kay ako may mas nahibaw. Diri mo dangup na ako, ayaw des inyong kaugalingon. Manang uban, magpalaygit ng daan kay nabalaka og mudaghan ang anak nganong inana man ka og mudaghan ang anak idangop sa Ginoo importanteng suod kas Ginoo ayaw pagpalaygit ayaw pagsigig inom ana mga pills aron lang gyud kunuhay way anak nga daghan magsigamit anang kondom nya di asanoy dili angayan untang mga anak kay mga uyab-uyab pa lang ang sige sang kamabdos nga buangon. Kita ba'y gabuot ba? Ayaw. Ang Ginoo na sayod. Ang importante, sundo nato ang tanan niyang gisulti nato. Ang paghigugmaay, ang pagtinabangay, ang pagpasayloay sa atong mga sala. Mao na importante kaayo kaysa atong pagkaon, kaysa atong mga selebrasyon. Ug mag-celebrate kag imong anniversary or birthday. Unya naa kay gidumtan purti ninyong kaon dito pero ang imong silingan imong gidaog-daog og maayo wa nay kapuslanan muna karong Lunes og naa may kaon-kaon siguroon gid na natong wa koy gidumtan siguroon gid na nako nga wa koy gidaog-daog siguroon gid na nako nga kutob sa muduol ato yung hatagan o pagtagad o hinabang kaysa magsitag kaon dako na ba kanya kong tiyan niya punan pag yung kaon niya daw pag yung gayo perting dimalasan na to ana. So salamat sa ato mga benefactors, salamat ninyo na malit og maayos ato dinhi mga slots dagko yung grasya nas Ginoo pero hinumdumi kanunay pangitaa gyud ang iyang gingharian. Matod pa sa atong tubag sa Salmo Responsorio, sa atong tubag, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Dili ang imong kaayo mo imong sigyag tagamtam ang kaayo gyud sa Ginoo. Wa ginay lubad-lubad, wa ginay kupas-kupas. Gimanindog na ta. Magampo kita mga igsuon ngadto sa atong
mahigugmaon og manggihatagong amahan alang sa atong mga panginahanglan uban sa mahal nga Birhen Maria, muingon kita, Ginoo dungga kami.